Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Nagmugna og huot nga dagan sa trapiko sa kadalanan sa General Santos City. Human nga mibabag sa tunga sa kalsada ang bundle sa scrap metal nga lata nga nangahulog gikan sa gikargahang truck. Ang detalye sa report ni Efren Mamak, exclusive. Gamit ang mga pala, paspas nga gikandos diini mga trabahante sa usa ka junk shop aron masulod balik sa mga dagkong sudanan kining nagkatag nga mga scrap metal nga nahulog sa usa ka truck padulong sa tunga sa National Road sa Barangay Mabuhay, General Santos City pasado alas 11 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang maong mga scrap metal, mga waste product sa paggama og lata nga pinalit nila sa usa ka kompanya sa Pulumulok South, Cotabato. Apan diyang gibiyahe na kini, kalit kini na nga hagbong pag-abot sa pakurbadang bahin sa maong kadalanan. Sumala sa mga trabahante nga atong nahinabi, nawad-an matud pa o balanse ang mga karga o sakay nining nga usa ka truck nga nasa akong likod busa nang hagbong kini. Bugat kang karga sa taas, ang sa baba gamay ra karga ba dili kay bugat gaan lang nga. Balik atong bugat nga karga sa taas mo tong nungdan nga napagtagili diyan ni kwan ba nagbong. Gumikan sa hitabo, mihuot ang dagan sa trapiko sa lugar. Ganit kini mga dagkong sakyanan, napugos na lang sa pag-agi sa daplin sa kalsada. Hinoon mibalik ra sa normal ang dagan sa trapiko diyang nahipos na ang mga scrap metal paglabay sa pipila ka minutos. Wala sa natalang angol sa insidente. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.